gugma ug bili sa kultura gihingusgan sa SK pinaagi sa Panaw Museo 2026 isip pagsaulog sa National Arts Month. Ania ang highlights. Malampuson nga napahigayon sa Danao City Youth Commission DCYC ang Panaw Museo 2026. Usa ka heritage journey nga nagtumong sa pagpalawom sa kahibalo sa kabatan-unan sa kasaysayan ug kultura sa habagatang Sugbo. Usa sa mga highlights sa Panaw ang pagbisita sa Bulhoon, diin nasinati sa mga delegado ang kasaysayan ug espiritual nga kahayag sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima, ang karaang arkitektura ug lawom nga kabilin sa mga lugar, nakahatag og bililhong pagkat-on sa mga batan-on. Nagpasalamat usab ang DCYC sa mainiton nga pagdawat sa dalaget nga nakapahimo sa Panaw nga mas makahuluganon. Ang kalihukan nagpalig-on sa apresasyon sa kabatan-unan sa kultura, arts ug identidad. Ang Panaw Museo 2026 nagpadayag sa padayang nga paningkamot sa Danao City sa pagpalambo sa kahibalo ug kamahinungdanon sa kasaysayan ug kultura ngadto sa mga kabatan-unan. Alang sa mga partisipante, ang Panaw nahimong usa ka mahinungdanon gayod nga kasinatian.